Wala nga ni pre, pati mamingawa ito pangwarta ni pre. Lagi, bingaw to, wag yun tayo pangwartahan May na pa dating gawin na pre. Hilot ba nga? Mga lambi sa jeep. Pero di tam hilot ng laki, uy. Babaya to hilot. Huwag mo subukan. Siyempre, Masisira ang buhay. Asus, babol. Nahilot ni mo nga makaursagod sa gana sa babae ba? Pare Ako po, sa DI. Ako yung makahilot ba Pero sa ikaw, babae? ay lang, apin, kailangan mo hilotom, dali man. Ako lang tigkuan. Sakto. Ako na yung Recruiter. Recruiter ko. Pang-recruit ito mga hilotonon. Tunga na sa amili ko kinang guwapa pre. Pero ayaw na laki, ha? Kana papay, Oh, uy. babay. Atuwa, Babae ang mga lamion sa tiro na ganahan sa Ya, tabi. pre. Ato ka dito Bahalag tambay. tambok basta siksi. Bahalag Tambay. tambok basta siksi. Ato ka magtambay dito ba niya? Unay mo wagi. Ing na nga magpahilot ba? Sige pre, nya gusto mo diha. Tuon ako ganito. Are sa bidari. Oh, sige pre. Kwarta, kwarta. Ay, bugan ako. Suga ako sa kanya ng kalawasan sa kanya. Ano mo rin yung kalawasan? Ikaw rin, waka pa mahulid niya. Pakita yung likod gani. Naunsa man na yung mga bana, pamalian mo. Awa ko haway bana, wala ko'y pamudon. Pagka kami nga wapoy bana mamudon mo jud mi kay naman jud mi ko ano sa Ay, anak, maganda siya. Nag-spot ko ba? Kapit may gula. Magpamasahe mo. masahe lagi ni Sa bulang kay ako din. Magpamasahe ko. Magpamasahe ko. Sakit ka ng likod lagi. Hasta ako bilahan. No. Ayun siya. Kasi mo ba naggabi ka? di man pwede hilutan ng lubot. Adi ka pwede eh. Hilutan ay Buganan ra. Oh, buganan. Sakit ka ng kita ko. buganan pwede na. Ay, pahilot siguro ni ay. Kay nagpisil-pisil man silang lawas. May media kay mga guwapa. Mga siksi pa kayo. Tuulo na. Day! May media kay mga guwapa. Di ako kay magpahilot mo. Hilot? Hilot. Mahilot ni. Subukan. Sakit ka Masisira Kay- ang buhay mo. Nay, maay kay manghilot dito sa mga amigo nako. Mga kumpare na maay kay mo hilot. Gusto mo ka ng hilot nga lamay kayo. Oh, akong bugan sa pahilot man sa ko. Pwede na ni. Kanay mo bugan. Ini hilot na lang mo straight ay mo bugan. Noy, dalis man doon, Noy. Klaro kayo, magpamassage niya. Di ka masahe. Dito kay mga pariner kay Wala, pang mo. Parang mo mga pariner og naon kini kay kana Amerikanong hilaw, kini kay insik budlat, Loto, naloto. Bisayang hilaw. Pamaluto. Nya, haman. Kuyog mo. Tara, pwede ka mati. Kaya sa pare ay. Tay pare ka kita ba ka to? Sa laya ay posible kay di ka kita ay nga. Pabot-pabot mura gutong muna nag-an forma. Day, ali sun mo day. Pre, Mo day. palibak na. Manghilotay, nagdagway. Ali day. Sus, hindi ka na. Kasi kini duha may Mga may ko pamili na, may ko pamili na kahit sura. Amerikanong hilaw. Sakto kayo. Insik budlat. Unsay sakit no? Day, kakanaay mo pre ha. Oh, sige. Kini Sige bubog. na, ilutan ako ninyo. Bugan ang sakit ana pero magpahilot. Dali, sa apila. Sige, pre, tanong nga bigin. Tarunga pa hilot. Tanong nga nang muha pre. Oh, sige. Mabali bilang taon ako liog. Ay, ibalik ka na to. Patay, anir mamasay. Gusto mo na, oy. Uy, ikaw. Ayaw diri. Asa ko? Magbalik, maniguro ni mo. Tikatan sa in out. Grabe ang imong duka day. Hindi. Basta imong kubukoki. Labato. Pre, matay pre. Lami kami mamasahin nun. Pre, kwarta pa. Pati pa mga gwapa. Balian mo kunin mo gurunay. Iyo, balik. Okay, pinay na isa. Di siya manghilotay. Pakita sa tukiti. Ikaw na kamera. Ala, dito na dyan. Oo. Go, Jisa. Pre. Bay pa. Wala lay bayad ba niyo? Oo. Okay ka. Dai, Jisa may bayad. Okay kayo. Okay. Kaayo kayo. Hubon. Kinahay ko. Iki ka gana sa hubon. Hubon. Huwag Okay, mong bubon. subukan. Pwede ra. Masisira ang buhay mo. Kani hubon. Hubon. Okay ra dai. Hubon. Okay na kayo. Okay ka na hubon na. Kana. Kumukas Pre, nabiya sa hubon. Agoy. Mura mag. Ang ako pre dili kayo undanon pero pagkalami. Ako pre grabe. Undan no pre. Lain man yung mong hubon dai na man ibubog. Ay samok. Asa mo kay
king hubon. Sige, hubon. Pare. Aw na, Ano? di na among gipangita. Nasa Nang sungkap, pagpapaya. nang sungkap og hubon. Nagsungkap. Oh, misungkap ang hubon. Hubon? Oh, Asa hubon? Hubon man gulay lang istoryahan eh. Lahi na ni Mars dali nga rin atong siglon. Hubon. Unsa man unsa hubon? Oh, hubon ha, hubon ha. Uy, ambot lang anak nila. Uy, kailangan na nila. Uy, Oy. sila kami kailangan ng mga bayana. Kinsa na. Tahan mo bala, tahan mo bala, mga patay.